pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Praise the Lord! Kumusta? Salamat o dalay ko nangalan sa Ginoo. Manindog tigsoon. At mablihan at balang kasulatan diha sa Mateo Kapitulo 25, 31 at 46. Ingon ang pulong sa Dios dinhi andam na. Inikanis anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulikod siya sa iyang harianong trono. O ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang tubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundo. Sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kandeng. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kandeng sa iyang wala. Unya ang hari ingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. O dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako, o inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong ginawa sa inyong mga balay. Hubo ako, o inyo akong gibistihan. Nagpasakiton ako, o inyo akong giatiman. Nyabilanggo ako, o inyo akong gidua. Unya ditubag kanila ang mga matarong, Ginoo, kano sa aman kami? Nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw gipainom kanamo kano sa aman kami? Bidawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo kano sa aman kami? Nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari ditubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Dito lang tataman mag-ampo ko. Amahan ako langit noon, gamahan ikaw. Tumuran ka sa tanang butang. Salamat Lord sa kaalam o sa kahibalo. Ganyan imong ibukbo karon sa among kinabuhi. Dito ko Ginoong Dios nga ang imo Ginoo nga pagpanglihok ining orasan nagaabot na. Kunya mahitabo ning sumala sa imo Ginoo nga pagpanglihok sa imong Banal Espiritu Santo. Salamat Ginoo nga tinubos imong alagad manulti dili sa galingon kundi gikan sa imong mandok, gikan sa imong tabang, gikan sa imong Banal Espiritu Santo. Salamat kay Ginoong Dios managusan niya karon dinhi malipayon nga mudawat sa imong pulong. Kunya andam ni Ginoo nga mudawat sa among kinabuhi niining kapanahunan. Salamat kay Ginoong Dios nga muli mi nga malipayon uban sa imong panalangin pulong. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Taman sa Ginoo. Lingkod igsoon. 46 si taman pero ako lang iputol sa 40. No? 40. Story ng mga igsoonan about sa duha ka kinaiya. No, duha di siya ka kinaiya sa tao. Yato makita din Paulo yan, no may mga igsoonan nga wala pa gani ka na tao ginapilit ka na sa daan sa Dios. Pili ka na dyan. Jeremias 1:5. Basahon ko na sa daan na ito na yung tinuod pa ng isulti sa Jeremias 1:5. Sa wala po pa ikaw buhata diha sa tatuangkan sa imong inahan o sa wala pa ikaw matawo gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Dipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Salamat. Angay kitang pasalamat sa Ginoo nga nagalagad sa Ginoo. Ngano, bisan pa rin nakas sa tagwangkan wa pa ka nagama ginapilit na tandaan sa Dios. Imagine gumayo nga milyon mong tao, milyon mong nga mga pitos o gagmay kayo nga binhi ginugdanay. Dili aksidente or dili emergency oy. Nga ikaw din nakapili. Sa pagkatao pa lang nimo, pagbuntis pa lang daan, diha sa imong kaya champion ka na. Amen ba? Amen. Champion na ka! Champion na tandaan, di ba? Champion na tandaan! Pero man, kung balik ko basa, sa wala, kung ba ikaw buhata, diha sa tagwangkan sa imong ginahan, asa pa maganapitan niya? Asa pa manaikikan? Wala pa na form! Wala pa! Napa sa lalaki! Napa dito! Ayaw lang bastusa. Ilan lang ito bastusa magsabot. Pero sa tanaw na to, ang Diyos nag-perform na
Suwakon dili kas Ginoo. Tabangan dili kas Ginoo. Ayohon dili kas Ginoo. Padatuon dili kas Ginoo. Oh, kita bitong tao, magunahon na. Lord, yati ba mo? Klaro kayo na eh. Panay pagsulay ka ni gamay, maghanay bukas. Lord, saan man ni Lord? Saan man ni Lord? Nagani sakit ilanat, sakit sa ngipon na gani. Saan man ni Lord? Kung sa amin diha eh. Ha? Wala pagani ka na tao, ginapili. Asa pagani ka? Wala pagani ka na form dito sa nagwang ka sa mong ginikanan. Ginapili ka sa Diyos. Namatay pa ko at nasunog ko. Wala na eh. Wala sumili ron. Tinawag dito na. Yan, kaysa man niya, ay sorry po, angel niya hapon to. Baby girl niya hapon to. Okay, isa din sa wala pa ikaw buhata diha sa tagawang ka sa imong ilahan, o wala pa ikaw matao, gigahin ko na ikaw. Higli na daan sa Ginoo, ibutan na sa Ginoo, muna yung kinabuya, ay mo kang magamit, ay mo kang propeta, ay mo kang mag-olib, ay mo kang MC, ay mo kang pastor, ay mo kang kasing, ay mo sa ay mo kang gitarista, mahimo kang mahimo kang song leader, mahimo kang backup, mahimo kang tiglingkod lang, mahimo kang tigdasig kato sa uban, tig-invite kato sa uban, kanate mga kaigsunan usa nila sa mga butang nga gihiglen kagdaan sa Dios. Eksperto kanina, di ka maulang mag-invitar, dili ka mag-ulaw siya sa pulos Ginoo, mauna na igahin sa Dios nimo. Mauna na ikaw. Oh, di ba? Ako man lang to, ako makita nga ang kinabuhi din sa tao mga kaigsunan, naagid ang alignment sa Ginoo. Ma-align na gini mo kinabuhi pag naagid kay Ginoo. Ang naagid kay Ginoo, makabantay ka siguro nga, mo gini ang purpose katuyuan sa Ginoo sa mga kinabuhi. But dili ka kabuntagon mga kaigsunan, ang gusto nga mahitabo sa Ginoo nga atong masayran, masakitaan, nga ang Bible gitagaan ang importansya ang duha ka klase ng kinaiya sa katao. Doon na niya tao nga samang kanding, doon na po tao nga samang karnero. Pero ang sabto na tumayo mga kaigsunan, nga niining nga kabuntagon mga kaigsunan, ask anything in my name and I will do it. Ikaw na Bible, pangayo mo, bisan unsa. Huwag mo kadawat, huwag ka mapupunagayo. Pero ikaw na Bible, pangayo mo, bisan unsa sa kawalan, di mo hatod mo kini. Gusto kang magamit sa Ginoo, gusto kang panalaginan sa Ginoo, gusto kang mauswag niya sa Ginoo, pangayo ka na. Gusto kang maayo, ako nangayo kung kaayuhan sa Ginoo. Ano man, kay usahay mga kaigsunan, bubati yung usahay ka problema. Bubati ko kabalaka. Ano man, ni atas katapos ang adlaw, dili na ko maganap tanan, gusto na ko tagaan tanan mga tao, di ko kahatag. Ha? Gusto ko maghatag tanan, di ko kahatag. Limitado raw. Doon ay duha ka kinaiya, duha ka classes kinaiya sa usa ka tao. No? Duha ka. Ang tao, doon ay kinaiya kanding, doon ay kinaiya karnero. Ato ning iskutan. Nga naman nagitagaan ni pagtaga din sa Biblia. Ano man, unsa dili ka importante? Ha? Unsa dili ka importante kini nga kinaiya nato? Kita na bantay-bantay ron. No, kita ni magtanaw-tanaw unsa ka klase, unsa kay kinaiya na naani mo. Oh, di ba? Dili ko ni pangigo mga kaigsunan, but gusto lang nato, nga masabtan nato nga doon na di ay mga kinaiyahan, isulti sa Biblia. Lisod po. Kung dili na po ni taga pagtaga. Yang Bible nag-ingon, dili pasimple ang Biblia. Ang Biblia mo insaktong giya, mapa o plano sa atong kinabuhi. Aron ka mamon, aron ka malikon, aron malikon imong pundasyon, basaha ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios mao ra ni ang ligong pundasyon sa atong kinabuhi nga di kita nagbulat sa atong Ginoo. Nagbulat man ta. No, kita tanan nagbulat kana po mga tao nga sa gawas. Tanawa ro ina ng anak sa Ginoo, di ba malipay na ina anak sa Yawa, di ba? Supok na. Isa pagwala sila simba-simba. Ino dito. Ito odoy. Walay tao ni kalibutan nga moangkon sila sa tanas. Ang akong punto mga kaigsunan nga doon ay kinaiya sa tao, na parehas siya kinaiya sa karnero, na parehas siya kinaiya sa karnero. Ato ni masabi karnero. Pambalikon. Ikaw din sa 40. Unya ang hari nitubag kanila, sundihan ko kamo. Nga sa matag higayon, nga maghimo kamo niini, alam sa usa ka labing ubos, ining ako mga igsoon, gihimo ninyo kini kanako. Mauni ang kinaiya sa usa ka tawo nga gimension sa Biblia nga katong naa sa tuo sa Dios nga gitawag og mga karnero. Na imagine mo nung maayo, kung sa imong na-contribute, kung sa imong nabuhat, kung sa imong nahimo para sa community, kung sa imong nahimo para sa kalibutanon or kalibutan ng mga pamagi o sa Diyos-ton ng mga pamagi. Kung sa ito nabuhat, kung sa ito na-contribute para sa Ginoo, nakahatag ba ka, nakatabang ba ka, nakahimo ba ka trabaho para mahimuot na ito ang Diyos? At sa dahil ng mga napriso, Pastor, ay, sama po kayo ng mga tao din na. Si bisita-bisita ng hospital, Pastor, makubit ka. Sa una doon naman tayo visitation o sa hospital visitation.
Samo kayo. Diba? Hadlok kayo. Kailangan kayo tinga dito. Musulod kang hospital mga kaigsoon na dito ang pinaka mga tao. Gasi kung muduol yung Ginoo. Sulod mo dito. Mga kaigsoon. Naaday may magdala ni pulong sa Ginoo. Pwede ba makahatag? Hilap na yung mga tao. Hilap na yun. Ipagkaibigan. Apo, hindi mo. Usaray mong ampuan. Ngampo ka. Tanang sulod sa hospital. Kailan mo. Amin, oy. Mo amin. Let's go. Mo appeal ko sila. Sa usaray mong ampuan ito. Karon din naman pwede pasudlan ng hospital ng dagang tao. Open lagi. Ay virus. Pero kung imo ning nabuhat ka niya to, nakabuhat ka para sa Ginoo. Kabuhat ka. Sa dili kinaya kanding, anay ta magsugod, ani kanding. Kamo kailan mo kanding? Naamoy buhay kanding. Kailan mo kanding no? O sa bitin ko kanding magulan. Yung bitin sa baka kayo. Apa kayo? Magkabuhay ng kanding. Kontra ni mo yung silingan, nakay kanding. Huwag naamoy kanding. Kanang imong silingan, kontra ni mo na magkabuhay na. Ano man? Walay mas itulo ng kanding. Bisan pagkamunggay, putlo na niya. Kanang kamunggay, dili kaabot. Kanang punuan kanon. Tinon dito na. May man yung tao manguha kay katurmang dahon. Kanang kanding, kanang punuan. Kanang punuan mo ikot-kuton. Kanon nasa lampanin. Ayokon. Tiger. Tiger. Nay tanong. Makasulod naman ni aning. Huwag na tanong niya. Mahal na ba kayo na? 100 naman na niya. Tinon dito na. Kining bulak-bulak ka ng usok. Kanang mga kanding niya. Hanto man yan ang mga nangita ng bulak. Nakikinalit ko ni mo kurukita. 200. Magabot yung subalit kay kanding sinusilingan. Di kaon. Kami sa una, dagang kami kontra. Dagang kami kay kanding, dagang kami kontra. Di ka buhay sa usap. Buhay na lang. Dagang kami kontra. Hindi mo may kanding ron. Dawat mo yung naihatan. Tinuan dito na, ang kinayang sa kanding mga kaigsoon, sukihan. Ako rin isulti din dagang kayo kong na-mention din pero I don't know, sakto ba Pero mauni ang kinaya. Ato tayo ni ibasi, ilang tao, i-correct na to sa itong kagalingon, tao ba nila to? Kaya namin mga tao, mga nagsimba, sukihan gihapon. Klaro-klarohon yun at tiket. Iyon din katapusang hukom. Katapusang hukom, matirang matibay. Ang tao mga kaigsoon, sugot ng sadili, doon na tayo judgment nga padulungan. Doon ay hukom. Iyon din sukihan. Gahe. Dirahon mo gahe. Watras. Yaw-yawan. Yaw-yawan, di ba naganding? Dalo. Anong dalo man? Ikaw bisa usah. Hukaw bisan unsa. Tinuod na. Kanding. Gitawag na siya o kanang sa kanang isda ganing nga makaon bisan unsa. Tilugon. Ang kanding daw tilugon. Kaya ang tanan niyang kanon herbal. Ang tanan niyang kanon makatambal. Pero, bisan pa ka ng imong gitanom din ha, nindot kayo, mahanon kayo, iyan ang kanon. Padool din ng bonsai ni mo, sir. Kande. Hindi pa din na. Hindi, ginawin mo na ganit. Bonsai ni. Yan na. Kiniyang kanding. Hindi pa rin karabaw, no? Di sa paghigta niya mo na. Pupuko kita kanding kung di pa rin malungan. Liog dito sa garan. Liog. Dili mo tahon. Tapulan. Ganang tapulan. Tapulan din ang kanding mo, no? Tapulan. Kaya kung siya maduol, anak, ano na niya? Dili na mulakaw, ngita o pagkaon nga. Lamig-lamig. Kanan ko niya mo, garbo kay ng kanding. Garbo. Karuning nun. Karnero, pero kanding niya ay. Walay pagtuo. Napili na sa kanding mo to. Madinong tanon. Napili na sa kanding mo to. Ang puta ka ba no? Ang dumot na kanding ka nun ay. Kinita na nga akong gimension, mauna ni ang partial. Partial na identity sa usap kanding. Mangutana ko ninyo. Onsay wa din nga kinayas kanding. Tana mo diri. O bahinon ko na ko ni taman ani. Duha mo ito gimension sa Biblia atong tuloon. Kaya parang ikang tulo, sigurado yun na luwak yun parehas Biblia. Kung sa wala, kinayas kung wala. Ang wala ko, isulti din mga kanding. Ang nasa puo. Karnero. Tawa? Pamur kayo mo ba? Pero maaari mo din vice versa po. Okay? Pero dili na ko i-mention, ha? Ato lang kita na din ang kinaiya o kalidad sa usa sa duha ka mga klase sa usa ka tawo. Mangutana ko din. Ito ba ganun din?
unsay kinaiya sa usa ka kanding nga wala din sa akong gimensyon karon. Kita'y nakakita o kita'y nakabalo o kita'y nakasiguro unsa nita siya. Hinugdumig soon ang kanding dili literal. Dili literal. Nga gimensyon din sa Biblia, dili literal nga kanang kanding imo makita nila mao na gyud kinaiya nga gusto nga imong isulti karon. Kanang against sa kabubuton sa Ginoo, against sa trabaho sa Ginoo, nga dili makapahimuot sa Ginoo, mauna nga kinaiya sa kanding. Ha? Nagsabot ha? Kaya ba siya, usa ko nila kinaiya kanding? Kanding, kusong bukaon, sige usap-usap. Unsa man kinaiya? Kana ba, against bitaw sa trabaho sa Ginoo, against bitaw, kana ba, isulti lang doon nga. Unsa man pastor, ako ni pastor. Unsa man bit? Unyara mo ha, balikan mo na ko ha. Kinisa. Balikan mo na ko ha. Pastor, gikan din ni Ma'am Taman. Okay. Unsay kinaiya sa usa ka kanding? Kana ba, ang kinaiya sa kanding, i-wide mo ito ha, i-wide ito itong una ha. Ay nagsabta na kanang kanding, dili maligo. Pastor, dili kandingon, dili maligo na. Dili na kauha. Dili na ko yung literal na kanding. Kana ba, dili ba uyon sa trabaho sa Ginoo? Sa man din. Tabian. Ha? Tabian. Tabian. Na-mention ko rin. Tabian. Sige. Kana. Kita ini tubag tabian. Matubay mo kutaboy mo tubag. No, kamu din eh. Kung sa'y kinaiya. Kana ba? Dili kita mahimuot ang Ginoo. Kaya nag-hisgot pa ko din eh. Okay. Nag-hisgot din eh sa kinaiya sa usa ka tawo. Ya, ang tawo, doon na daw kanding, doon na po'y kanero. Ha? Baliko na po. Nag-hisgot din sa kinaiya o unsa ta o unsay imuhang sa personahe o personalidad. Sama ba ka kanding o sama ba ka kanero? Wala din siguro'y na ay kanding din Wala siguro'y kanding din Kaya kanang kanding opposition na sa karnero. Diba? Di ka mo'y nakabalo, kamo'y nakakita, o kinsa, unsay yan isimba paturon, ikaw magiturunan Magunahuna magunta dayon, nagkatumuha din na karon, mo na dayon na ito. Kita mismo sa tugaw galingon, unsa man, tabian, sukihan, masukihon, dili bitaw, makakaton, dili makabalo ng trabaho sa kaugalingon na Diyos doon na paagi. Maunay trabaho sa usa ka kanding. Pastor, gikan ni pastor, paingon ni ma'am, unsa man inyo ha? Sukihan mo to no? O sa to, tabian, di ka mo diyan, o pagkatubag din o katubig tubig. Kini mo nga taga-tuma, paspos kayo mong tubag. Ang tigay mo, kung man kinaiya sa kanding. Ayaw na binang, nauna ko din na. Kandingon. Ginig magbulan, magyaw-yaw. Dili pasulti, dili patambag. Duhan ilahan ito. Pagkata ko mo rin. Ano mo na ilaha? Ha? Yeah. Atong tanawon mas maayo unta na masulti ni mo din i-type ko no. I-type ko no. Kini mga kaigsunan, atong ibanwiton ang ito kaugalingon. Unsa niliyakas sa itong kinabuhi? No, napakay trabaho para sa Ginoo. Napakay gibuhat para sa Ginoo. Kumusta man? Napakay timuha, napakay trabaho. Tapulan kayo gusto, mahadlok mo hali, mahadlok mo sangyaw, kaya basin di batihon. Unsa nakakinis ka ni? Mahadlok mo lakaw, mabay mo study, mahadlok mo open, mabay mo study. Kapon, kinaiya na skanding, so. Okay, gusto sa Ginoo na ma-improve ang itong kinabuhi, ma-improve ang itong dagan. Ingon siya, alay mo kamong tanan nga naas kong to, kamong ipanalanginan sa Diyos. Inomdumin, sa wala pa ka matao, wala pa ka na himugso sa tiyan sa imong mama, wala pa ka mong gawas, gigas na kawang sa imong ginikanan, ginapili na kandahan sa Diyos. Ang gusto nga mahingkamo sa Ginoo sa itong kinabuhi, nga mausap ng mentalidad sa kinabuhi kaniadto. Mausap ng kinabuhi na ito kaniadto, atong kinabuhi na ito, kontento na. Simba, kung ang gusto sa Ginoo, mag-produce ka bunga na espirituhan. Sa ito ganina, dili pasulti. Tabian, dili pasulti, dili patambag, talawan, mahadlok usangyaw, tapulan. Naman gamay. Saba, kamu ko rin tanawan niyo. Tanawa ba? Makita na ito para makita na ito. Butay kanding. Tay kanding babaw. Tay kanding. Hambog. Luran. Ano ba yung luran din
ba orang na kandeng? Oh, nabiluran na kandeng. Dali Ha? maula. Dili mo ka. Kini opposition man na. Opposite man na sa good. Opposite sa trabaho sa kandeng. Opposite na siya sa karnero. Ang karnero, ato ang base dire good siya. Bahalo, takabalo ko say kinaiyag yung karnero. Kung kakita kay karnero, kita ko karnero dire. Lapot man kaya. Dili mo. Ako magayong balibo. Ya, mo ko ni. Mga isolate din eh. Reklamador, luuran, oposisyon lagi. Saba, kada bitong. Dali na masuko. Kuwintador, kada. Kurgali din na yan eh. Ako naman nali kanunay na nagbaso. Ako naman nali kanunay ito eh. Ako naman sige kaamutan eh. Ako naman sige. Sabi niyo mga kaiso na, hindi ko mga reklamo na. Ako ma-challenge pag nakay-trabaho nga kanang lisod na trabaho para sa Ginoo ma-challenge ko. Nga naman, kanang dili na ko kaya yung buhaton. Basta para sa Ginoo ako ng buhaton. Gawas na paglangoy. Wala po din na. Gusto ko ito mga Ginoo, kabalo mo langoy ita. Pero kanang yung trabaho nga ministeryuhan mong tao, sa pag nagsakit, nagtakot, kung sa pagkariya yung kinabuhi, then paministeryuhan mo, patuon ka, muni mo ka. Ako gusto ko anak. Gusto ko anak, kaya nabalo ko nga, luyo ang kinabuhi ka, doon ay reward o gante ang Diyos. Gusto ko anak, na mga inana, na mga kinabuhi. Ina ko ninyo. Ina ko ninyo. Yan ito tao nga, wala na akong ibalikan. Wala na akong ibalikan, kaya gusto niya exclusive. Ingo sa pastor, ikaw na yun walay lain. Bible study lang kay pastor, ayaw yung panalag ka upan. Wala akong ibalik. Ito kong i-mention dito ninyo niya. Gusto niya nga ako yun, isulo ba? Huwag mo kabalo sa ilang mga trek. O sa ilang mga underground sa kinabuhi. Huwag ko punta. Fianza kasi yung galingon. Dito, gusto na ko ka. Dadaon na ko ako ang pamilya. Para ba nga? Muna akong asawa, muna akong anak. Gusto na ko nga, i-introduce nila. Na muna among kahintang. Muna among kinabuhi. Isa pastor, ayaw yung sulti sa kinsa. Nahadlok mo makuha na sa kulyaha. Sayang ka, ingod ka, sobrang ka silang balay. Huwag mo silang balay. Halang doon silang balay. Dayon, tagaan ka kwarta. So, salamat kasi mong pag-anik. Kuratan ka. Nung tagaan mo mo nga ng Bible study, alam mo sila. Gawasog na ito, ato ko pisina, tagain ko ng kwarta. Di, nakuratan ko. Ang ko sinunod mo. Tabangin mo ni mo. Kaya, exclusive man, sila ba? Dili pasaba ni Pastor Fredo. Dili pasaba ni Junjun. Ayaw mo sabain na sila. Kailan yun ni Pastor Fredo? Kailan yun? Pastor yun na si Fredo? Ako naman binawangan. Kanamang si Andres ba? Glinty. Ayaw ina, Pastor ha? Naasila sila kung si Malang Pinochet. Pero every year na sila musulo. Gusto niya ako. Di ako hingnan ako sabay ko. Pinalabay kong balik dito. Siya. Kung tiksan ako, tawagan ako, di naman magulong. Ako naman di ba ito? Tingnan ko siya, hindi na akong balik. Tawagan ko Bible study din. Tawagan ko Bible study. Ay, baby, exclusive na ito ni Pastora. Ano, yaw? Kaya malain ko, anak. Di ang bana to las luwas. Si tayo po ko. Hay, bakit tumitahin po ko? Gusto mo ka na Pastor? Kung ikaw mo niya. Oo, ito, iyang anak, iyang Bible study yan, yung anak, yung dua ka anak, kung siya. Ingundan ko, kasabot ako ginawa siguro. Kaya kung gili kayan na mahimutan, pwede tayo matintan, or tintalon ka, or halugon ko dito. Nakaagi na ba na mga teksunan? Kaagi ko na, nakuyapan! Kapag sa ni Pastor, sa akong hilang. Brad, ikaw hilang, Brad. Oh, ano nga yung nana ng mga pabagi? Dapat wise pa. Eh, Nakakanding na. Pastor, kanding na mo. Atras? Ayaw ay! Ayaw hilang na yun. Ipis ka itong isot na silina. Lamo ni mo? Oh, tolpo ka! Dapat wise ka. Balik mo na ng mga activity. No, inana. Ayaw dali-dali. Ayaw dali-dali. Oh, dapat mahimo ka maalaman yung sa Ginoo. No? Puwintador. Ako naman kanong sing gato gani. Ano mo tao dali? Nanasin kayo. Pastor, magkalawat kayo sa kanan, Pastor. Ako hindi kuha niya sa katipunan, Pastor, ha? Oh, ikaw. Magabuti ito, ikasama ito mga membro. Magkamahali. Ano kayo mga mga kahulat si Pastor nito ninyo. Pahalay ko nito. Tingalan ko hindi naman manmansin ako mga kumusta mo nila Ay! Hindi na mamansin. Agoy, kiningat ko nito kanding man diyan.
Muna inyong kinabuhi. Wala kong mabako. Huwag mong mausa. Gikuha ko mo sa kinan. Magagay-langay pa mo. Ay, alam-alaman pa mo yun na nato. Pwede nga. Bakso ni mo. Ay, yaw. Babalik mo. Nawala na. Wala ka tayo nakatipunan dali. Ay, usa ka ba mo anihan ni dire? Mario Murer. Anihan ni. Usa na langit siya. Pero panalag sa langit. Attendance sa pag sa katipunan, sobras 20. Katipunan. Sobras 20 na sila. Mga 4 dito sa 5 kapamilya sila dito sa katipunan. Wala ko eh. Wala ko eh. Katong nagkuha ko dito, nawala ko. Kwenta doon. Kwenta doon. Reklama doon. Dali na masuko. Uy, ang Kristohan ang dili dali masuko. Bahalang kasukan ka. Sakitan ka. Kini. Ako, sakitan mo ninyo. Sahay. Sakitan mo ninyo, sahay. Tingin ko masuko ninyo. Suko ko ninyo, bantay mo. Tingin ko masuko na. Ang kinaiya mga kaisonan mo, ni kinakanding. Kini siya opposition ni ang kanding mga kaisonan. Ayaw nagtanawa o sa personahe niya. Ang kanding opposition siya ngadto sa trabaho sa Ginoo. Tanaw na to ang kanino. Baka iba manantaw din na to unsa daetan ang kinaiya. Kamu nga ni simba karon din kini tawo mo dasig simba sa kuan higil kanon sa Ginoo sa layo kayo kita. Manigid sila. Oh, simba aluran. Aluran sila. Manigid sila mo simba sa Ginoo. Ngano man kay mo ni kinaiya ang kanino. Kada dili maglantaw ba layo, dili maglantaw ginakon, dili maglantaw gasto. Maglantaw ngadto sa Ginoo. Tutok ka nila sa Ginoo. Mo na kinagbuhi ko kinaiya sa kanino. Dili kita maglantaw. Bay na isa ko. Kana kanino ang puyo ra. Kontento na siya. Dili siya masipagplakaw. Kana kaning buhi. Di ba siya naglakaw? Sige naglakaw. Pataka na naglakaw. Kana kanino kontento na. Magsigira nagkaon. Bisang patay na sakbo. Kanon. Magpuyo ra na siya. Yakit. Ako kung may dire. Wala din. Ada diha. Sa una. Nakapaba ka na karon. Ada. Karero sa Biaso. Nasa una. Wala dito. Nanaman ka na no? Naan. Karnero. Tara. Lumo. Bol. Bol kayo. Kung masama ni pala. Dito na-mention dito sa Biblia kanina about sa kandeng. Okay? Ako sa basahon gamay. Sa kandeng. Unya ginon siya ngadto sa mga tao, iyang wala. Pahawak kamo. Ya kining gimension din o sa 32 o ang tanang mga tao sa kalibutan igumon sa iyang atubangan. Tanawa. Unya bahinon sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop sa to pa dili gyud literal. Ha? Nga maglain sa mga karnero o gikan sa mga kanding. Sa ato pa, iduhan niya kabahin, ang usa ka parte, kanding o ang pikas po karnero. Yan, dili literal lagi. Sama raman. Sama raman. Sa ato pa, kuni ang atong Dios. Ibutan niya ang mga karnero sa iyang tuo. Muna dinhe, sa tuo. Kiri po, wala. Umuana po po, tuo mo tanan. Si Miko na sa wala. Umuana po tanan, kamong tanan sa tuo. Okay? Kitang tanan. Ako rin kansi kanunay. Kung ako wala, ako ito. Okay? Ano din eh. Ano na rin, kuhaon mga kaisuunan. Ngayon ako na ginisyon. Pastor Joe, gusto mo nga maabot din nga doon ay panalangin. Actually, mo na niya ang panalangin sa Ginoo. Ikaw na. Ikaw na doon ay prinsipyo sa pagkahambol. Doon ay prinsipyo na dili hambol. Ingat din eh. O niya, ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo. Dool kamo nga gipanalanginan sa akong amahan o dawatan ninyo kini, dawatan ninyo ang gingharian na giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Sa ato pa, niini nga kabuntagon i-release nako kining panalangin nga diining mga tao nga naa dinhi karon nga igisultis Biblia nga naa sa tuo sa Dios ikaw ni. Okay? I-release ako ni mahitabo ni mga panalangin diyan nimo. Akong balikon. Karnero mao ni lumo. Dali ra mo sunod. Dali ra mo sunod. Okay? Kamao mulantaw sa uban o mutabang. Kapalo mutabang. Mahinatagod. Dili yaw-yawan. Dili garboso. Dios nun udasi.
dunay pagtuo sa Ginoo. Mudasig ato sa uban, dili luuran. Die hard sa pastor, die hard sa church, okay? Die hard sa simbahan. Okay, mutabang sa buluhaton sa Ginoo. O sa man importante di ay kinabuhi ka karon. Kung naa pa'y kinabuhi ka din, ipausap, ipabago sa Diyos. Ini nga kabutagon, dili ko bingon nga kardero kitang tanan. Dili po kumingon nga kitang tanan, mga kanding kitang tanan. Dili po po Diyos, nga mukong mo, ikaw rin nakabalo sa iyong kinabuhi. Tindo ko ba na? Ang mensahe na ito karon, hindi katapusan na hukom. Hukman sa Diyos ang atong kinabuhi individual. Hukman ka sa Diyos. Importante po tayo kung nasayran na ang opposition sa good pa, ang opposition sa karnero, kanding. Sa nini nga kapagtagon iso, kung na may kinabuhi o kinaiyan na ito, kasama niya ako ng kanding. Ang punto na po, nini nga kapagtagon, na ato isurrender. Dili man siguro ang tanan na kinaiya, tanan nga personahe sa usa ka karnero nga akong na-mention karon. Ba't ka nang imong pagtabang at sa uban? Usa na kinaiya sa karnero. Nang nagtabang ka, nag-support ka sa ministeryo sa Ginoo, ihatag ka panalangin para sa pastor, ihatag ang mga pagkaon at sa mga kabos, ihatag ang mga pagkaon at sa mga tao na walay pagkaon, i-share kasi mong panalangin, i-share kasi mong mga pagkaon at sa mong mga silingan, kanang tanan, i-credit na sa Diyos, inadawat na sa Diyos. So, hindi nga kamagtago, atong i-check atong kaugaling mo. Ngayon isimba ka, tungkol kay ipanalaginan ka sino. Ngayon isimba ka, tungkol kay maoran yun ang pinaka-ultimatum. Kung maoran yun ang pinaka-precious, pinaka-precious na mga butang na tumabuhat para sino sa iyong pagpakamatay dito sa cross. Dili kayo simba ka, wala tayong simba tungkol kay para maluwas. Iluwas ang tindahan sa Ginoo. Expression na lang sa iyong pagkaluwas. Expression ngayon mong imuhat, umuhato ni mga ito sa Ginoo, kay giluwas ka sa Diyos. Ibago ka sa Diyos. Magkalanganin niya mong kinabuhin ko. Karoon na panahon, kaya mong isurrender, kaya mong kaugalingon dito sa Ginoo. And the Lord, gusto kong mangusap, gusto kong mabago. Nagawag ko mo. Hawirin ko Ginoo. Konti ko Ginoo sa imong kamon. Hawirin ko kanunay, mahigaw ko karnero. Makapanglantaw ko. Makapanglantaw ko ito sa uwan. Madasigon ko mabutaba, bubuhat. Ngato sa mga buluhaton. Muhatag ko mga pagkawan. Ngato mga ipagdutong. Muhatag ko kaluwasan. Muhatag ko servisyo ko. Isangyaw na ko. Ang imong kanan. Isulti na ko. Ang imong kanan. Ngato sa mga tao. Sa mga gutom. Mga uhaw. Sa wala sa kailan Ginoo. Gawin na ko Ginoo. Gawin na ko hindi ang tawa. Gawin na ko hindi ka tapos sa tao. Ikaw ang usara ng Ginoo. Jesus. Gusto ka mabago? Gusto ka magamit? Hindi ka tapos sa mga adlaw? Nakiton ka sa Diyos. Gamahanan ng Diyos. Gamahanan ng Diyos. Gusto ba kang mulisisyon? Gusto ba kang mulisisyon sa Ginoo? Na Lord, gusto ko nga mahimong karnero. Isa yung kamulisyon. Gusto ba kang mulisisyon? Nadili na ka mo balik sa pagkakanti. Mahimong kang karnero. Hello to me! Ang Diyos! Ang Diyos! Ang Sanya! Ang Diyos na namin! Ang kinibahita mo! Ang Diyos na namin! Kinililis na ako! Ang Diyos na ako! Ginoo! Ako kinililis ka! Sa iyo mga katawan! Kinililis sa iyo mga katawan! Hallelujah!
Ginoo, mag-apot ka nimo karon. Hallelujah. Akong i-release ang kinaiya sa pagka-humble, ang kinaiya sa pagka-Diyos nun, ang kinaiya sa pagka-makihatagon, ang kinaiya sa usa ka dili dalo, ang kinaiya sa usa ka madasigon, kini mahitabo kanimo karon. I-receive me. Hallelujah. Sugod din ang orasan. Sugod din ang orasan. Abulihan sa Diyos. Ang iyang langitong panalangin. Ang iyang langitong panalangin. Iyang ipaabot dihan nimo karon sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Tuguting ang gahom sa Ginoo karon uyanap diha sa kinabuhi. Iwain lang imo kasing-kasing, iwain lang imo utong, iwain maglihil lang imo kasing-kasing. Hallelujah. Niya kay soon, kinaakay nakatunan. Niya ka, kinaakay nakatunan. Ayaw i-mention, ayaw isulti ang negatibong utang. Sugod karon, ayaw pagsulti negative. Kanang kinabuhi na mauswagon, mahitabo na nimo. Kanang kinabuhi mauswagon, mahitabo na nimo. Huwag kay sakit, mauswagon ka. Huwag kay problema, mauswagon ka. Wala kay tunglo, mauswagon ka. Tanan kay mong buhaton, tanan kay mong himuon, tanan kay imong himuon plano karon negosyo, balay, unsa ba mga negosyo kay imong giplano, kini tanan mahitabo. Mahitabo. Hallelujah. Magampo. Amahan ako malangit doon, salamat kaayo ini nga kabuntagon Ginoo sa bugad kaayo nga mensahe. Ya dili man amo kaya i-handle sa among kaugalingon lamang kini kinahanglan ni simutabang Ginoo. Lord, salamat kaayo Ginoo nga nagkapadayag ni sa among kinabuhi. Jadi ay dili lang maglantaw sa among physical appearance sa kaugalingon kung sa man ni Ginoo. Among lantaw naa ka nga Dios nga motabang niadto mga tawo nga dunay paglantaw sa buluhaton. Lord, nga dili mi mahimo kanunay nga selfish. Lord, dili mi mahimo usa ka hambogero, kundi dili mahimo mi humble sa imong pagbalik. Nagampo ko nimo Ginoo Dios nga usa nga niya karon dinhi bata, babae lalaki nga sa mihanto maka-enjoy sa imong panalangin. Ayuhan Ginoo Dios katong ginanglan sa imong kaayo. Ayuhan tong mga tawo na dunay balatian. Nagay kwarta to nang kwarta. So Lord, nagbuang ilang mga panginahanglan nun. Lord, mabayaran katong nay mga utang, mabayaran. Doon ay mga problema, doon na may pamilya nga nagka-baot ang ilang kinaiya. Doon na may pamilya Ginoo nga nagka-misunderstanding. Sugod karon mabalik, maulit. Lord, maulit ang ayong relasyon. Okay. Ang gusto nimo Ginoo nga mahimo mi humble. Ug sugod ini oras sa Ginoo Dios, mabalik ang Dios non nga gugma. Mabalik ma-restore ang Dios non nga pamaagi. Salamat kay Ginoo Dios, walay pamilya karon dinhi nga magluod. Walay pamilya dinhi nga mahimong gaungan sa nautan nga espiritu. O ang tanang pamilya, mahimog yung palipayon nga mo-serve nimo Ginoo. Salamat Lord, akong i-release Ginoo yung imong alagad, akong i-release Ginoo yung imong panalangin, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing. Kaya kini mag-aabot nito sa nagkusan karon. O kini imong panalangin Ginoo, mo sising, mo presence Lord, mo surrounds Lord, ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Salamat kay Ginoo Dios, kay bisan asa nimo adto, bisan unsa imong buhaton karong adlaw, ini oras sa hallelujah, ikaw magaban ka namo. Magapanalangin ka, ug sugod ini oras sa Ginoo Dios, hangtod sa imong pagbalik, kaming tanan matinud-anon nga mga laga diha kanimo. Sa ngalan ni Mong gihanan ang tanan, in Jesus name. Amen. Hallelujah.